ang kung atong basihan katong giingon nimo sir nga naghimo sila kirubin, ngano kaha before Christ, before Christ sa time ni Christ daghan na gyud ang niagi nga mga propeta, grabe mga kung nasayod man kana sir nga we have major prophets and we have minor prophets, di ba? So naa si Moses, si Joshua, si Isaiah, si Jeremiah. Nganong dili man nato makita ang ilang mga dagway ingon nga mga rebulto diha sa templo sama sa gibuhat sa mga Katoliko karon after nangamatay ang mga 12 ka disipulo, ang mga ubang heroes of faith. Karon ang simbahan, ang templo sa unang panahon kung atong ikumpara templo sa panahon ni Kristo, tinuod to na kirubin. Pero ang akong pagsabot ba is lahi ang context sa unang panahon ug sa gibuhat sa mga Katoliko karon kay oo tuod may kirubin sila pero it did not receive any form of prayer. It's like a design lang siya ba, nag-design lang siya sa templo, nahitabo sila oo ni atubang sila pero it did not receive any form of prayer like kirubin dungga kini akong pagampo. Unlike sa context sa Katoliko karon, sa templo nila sa una walay dagway ni Moses nga namatay na, ni Isaiah, ni Jeremiah. Pero sa Katolik karon naanay dagway ni Pablo, ni San Pedro, and on the context nga they receive prayer and they receive the prayer nga unlike sa context sa Old Testament. Okay. So ang akong pangutana is how come nga nalain ang lahi na ang context sa paagi sa paghimo sa rebulto in the faces of the saints na. Okay. So, nindot ang tawag ining pangutana. Ang akong tubag ana Loy, una, sa Old Testament man gud Loy, wala pa gitawag og perfection sa tao. Nga naman kay wala pa man nahitabo nga nahimugso ang manluluwas nga maghatag og perfection and sanctification. Mao bitaw nga kirubin lang ang gipabuhat nga naman kay kana nga panahon ang kirubin mo ora perfect, ang tao dili perfect. So man sa templo sa Dios kaniadto dili nimo pwede ibutang ang imahen sa tao. Nga naman kay ang tao dili man siya perfect. Wala may gitawag og perfection sa iya. Walay perfection sa mga propeta, walay perfection kang Moses, walay perfection kang Abraham. Nga naman tungod kay sa hinungdan nga tawag ining wala pa man na tao ang manluluwas ug dili man sila ang gitawag og manluluwas. Unlike sa bag-ong gitawag og testamento, dili lang kay anghel na ang na-perfect, ang perfect, kung dili na ay nahimong perfect tungod di Kristo kay nahimo namang tao ang manluluwas. Naa naman ang manluluwas nga naghatag og perfection and sanctification. So mauna nga dili lang kay kirubin ang gibutang sa sulod sa gitawag og templo, kay siyempre ang kirubin nagtimaan man sa sanctification and perfection. So kaniadto again, ang mga tao kaniadto wala man sila perfection and sanctification, naalang sila legal perfection. Katong paghalad nila og tawag ining mga inalad nga mga sinunog sa templo, legal perfection to. Mao to'y tawag anak kung sa kuan pa man nakasave sa ilaha adto nga panahon. Pero mingon tag sanctification wala. Nga naman kay again wala pa ang manluluwas mo na ang nabutang sa templo kerubin lang. Unlike karon na naman ang Kristo nag-provide naman og tawag ng sanctification kasi Kristo man ang source of holiness and sanctification. Di ba Hebrews chapter 7 verse 26? Siya man ang balaan ko siya. Siya ay tawag anang source sa tanang pagkasantos. Niingon niya, pag santos mo kay ako santos man. So mauna katong heroes of faith but pasabot katong naay mga tao kaniadto nga naghimo og extraordinary action sa pagtuo nga gihalad niya kan Kristo mo naghimo siyang tawag anang sumbanan kung baga mo nang gihimuan sa larawan kay nakaangkon sa perfection unlike kay Moses kaniadto og sa mga propeta nga wala nakaangkon og perfection. So mo na gitawag og pinakauna. Then ikaduha, ako lang i-correct Loy. Walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang rebulto maka-receive og pag-ampo. Mo bitaw moingon mi, Santa Maria igampo mo kami. Ngano man tungod sa hinungdan nga tawag ining kuan man siya kanang santos man siya nga naa si dako nga tawag ining papel kung baga sa ato ang gitawag og kaluwasan. Pero dili mo ingon nga simbahon kanamo or ampuan kanamo. Nga naman tungod kay ang iyarang mahimo tabangan mi niya sa pag-ampo. Intercession.
Dili siya tawag anang amo ang himuon nga gitawag og adoration. So dili larawan among giampuan. Direkta mi didto sa gitawag persona pero ni gamit ni og tawag ining gitawag og mga larawan. Question, maka-receive og prayers katong gitawag og mga santos? Yes, ngano man kay naa naman sila ang tawag ining gipaambitan man sila sa Dios, di ba? Ingon ni San Pablo, makaambit kita sa pagka-Dios kung madawat nato ang ato ang Ginoong Jesucristo. Samot na nga naa na sila sa langit. O nya, susulti pa ni St. James chapter 5 verse 16, ang pag-ampo sa taong santos dakog kahimuan. So buot ipasabot kanang mga naa sa langit, Revelation chapter 5 verse 8 nga nag-ampo sa Dios, dili kaugalingon nilang ilang giampo kundi ang ilang giampo kadtong mga buhi. Og nakabalo sila tungod sa gahom sa Dios, na-acquire nila nga tawag ining knowledge nga makabalo sa pag-ampo tungod sa gahom sa Dios nga nakahatag dito nila. So mo na ako ang tubag.